most people place their hope in good works. Umuutan ako diri Isa ba nakahimo diri maayong buhat? Pero daghan nagtuo na ang iyang kabuutan, ang iyang pagkamaayong tao makapalangit sa iya. Basta naa diri na ang imong pagkabuutan makapalangit sa imo So ginlan ko ikaw igsuon. Mapukan o mapukan ang imong kalag. Kay walay bisan usa kanato nga matarong. Kay kung dunay isa kanato nga matarong, ug maluwas pinaagi sa buhat, si Jesus Christ, mahimong walay pulos ang iyang pagpakatao ng kalibutan kay maluwas man ka kung magbuhat kag maayo. Ang maayong binuhatan, bunga sa imong pagpaalagad sa Ginoo, bunga sa imong pagtuo kang Hesukristo. Pero kung wala kay pagtuo kang Hesukristo, wala ka nagatagad sa Ginoo sa imong kinabuhi, ug nagtuo ka nga maluwas ka pinaagi sa imong pagkamaayong tao, impyerno ka. Sigurado, 100% impyerno ang padulngan. Ano man? Ang Efeso 2:8-9 nagingon, kay tungod sa grasya sa Dios, naluwas ka mo pinaagi sa inyong pagtuo. Tabay, maayong binuhatan niya, tungod sa grasya naluwas ka, tungod sa atong pagtuo, kang Hesukristo. Ginigasa, gikan sa Dios, o dili pinasikad sa inyong mga binuhatan. Busa wala gayoy makapasigarbo ni ini. Gusto daw? Naluwas ta tungod sa grasya, tungod sa itong pagtuo sa Ginoo, dili pinaagi sa binuhatan. Pero daghan diri magsimba ko, part na sa iyang maayong binuhatan. Maghimo ko maayo para maluwas ko. Mangutan ako, kung ang imong gibarugan sa imong kagalingon, kay magbuhat og maayo para maluwas ka. Pila ba ka maayong buhat ang gikinahanglan para maluwas ka? Pila ka maayong buhat? 5, 10, 20, 1,000, sa kamilyon ka buhat? O kinsa ba diri ang makabarog, gikan karon og hantod nga siya mamatay, nga dili sa makasala sa Ginoo? Kinsa diri Kay kung dili ka makasala, gikan karon hantod mamatay ka, posible maluwas ka kay wa kay sala. Mo nang mahadlok ka makasala. Kinahanglan nimo si Jesus Christ. Ayaw pahambog nga maayo kang tao, kinahanglan nimo si Jesus Christ. Dili ang imong good works may pangutan-on sa Ginoo nga maayo ba ang imong binuhatan? Hindi katubang sa Ginoo. Tan-awon kung ikaw ba nagpatuyang sa pagpakasala. Ang hukman sa Ginoo, ang sala nato. Manubag ta sa Ginoo dili sa maayong buhat nato. Manubag ta sa Ginoo tungod sa atong sala. Wala kinahanglan nimo si Jesus Christ.